Nadakpa na ang lalaking nakuhaan og video nga nanunggab sa usa ka ride-hailing app driver sa tunga sa karsada sa barangay Kinasangan, Cebu City. Ani ang live report ni Alan Domingo. Lan? May human sa pipila ka oras nga follow-up operation sa kapulisan na dakpan gyud ang suspect didto na ni madakpi nila sa habagatang bahin dinhi sa probinsya Sugbo, partikular na sa lungsod sa Dalaget. Kina actual footage sa pagpangdunggab nga natabo sa tunga sa kalsada alas 3 kadlaw ni adtong Sabado. Din gidunggab-dunggab sa suspect ang biktima samtang nakahigda na kini sa tunga sa kalsada. Nadalas tambalanan ang biktima samtang ang suspect nakasibat o nadakpa na usab dayon atol sa follow-up operation sa kapulisan didto na sa barangay Mananggalong sud sa Dalaget kagahapon sa kadlawon. Gisaysay sa suspect nga siya ang giunhan og pasingit sa biktima samtang naglakaw siya sa kalsada padung unta mangumpra. Misangpot kini sa pag-away nila og gibunalan og tire wrench sa biktima ang ulo sa suspect og gisamaran usab iyang kamot. Dinhi na panglimutan matud pa siya og giilog ang screwdriver sa suspect nga iyang gigamit sa pagdunggab nini. Gibunot siya grades ka putaw, gihapak sa ulo. Gihapak sa ulo. Dahil paghapak sa ulo, pag anak nako dugo ang ulo. Dito ko na ulit na sir. Duguan na mo ko ato sir. Na ako na mo siyang gilayog, layog naman mi. Kaya kung ako dili sa na ko siyang layogon, ako maalanganin sir, ako siya mamatay. Giklaro sa suspect nga igo lang siyang midipinsa sa kaugalingon ug wa siya magmahay sa iyang nahimo. Gilimod usab niya nga aduna siya bisyo sama sa paggamit og ilegal nga drugas. Andam niyang atubangon ang kasong isang at bato kaniya. Wala kay bisyo? Wala bisyo dayon ko no. Wala. Business negosyo ra jud ako sir. So wala ka makagamit? Wala jud tulog. Mura jud ako tulog, negosyo. Wa pa kakuhai sa iyang habig ang biktima sanglit ana pa kini sa tambalanan. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nasuko ang biktima dihang gibadlong ang suspect human siya kuhai og hulagway nga misangpot na sa krimen. Samtang adunay gitambungan nga meeting ang hipi sa Station 7 dihang giadto sa GMA RTV ang iyang buhatan apan una nang ipadayag ni Police Captain Christian Darcy Font nga isolated ang nahitabo dungan sa pagpahimangno sa publiko nga mo report dayon nila kung adunay masaksihan nga krimen. Samtang hatagan og pasidungog ni Mayor Raymond Alvin Garcia ang kapulisan sa dali nga pagsikop sa suspect. Gipaniguro sa mayor nga luwas ang Cebu City diin malinawon kini sa kinatibuk-an. We are still relatively a safe city. I mean, naamo gyud ay mga crimes gyud no involved here in the city. Labi na we are a highly urbanized city. And kasagaran gyud sa mga tao dili gyud mulakid because everything is here. May paghulagway sa mayor sa Dakbayan Sugbo nga generally peaceful ang syudad o at the same time nagpabilin gihapon ang iyahang satisfactory or satisfied siya sa performance atong kapulisan pero iyahang giawhag nga mas paligunon pa nini ang monitoring sa kahimtang sa Dakbayan Sugbo aron masanta kung aduna may plano ang mga daotang elemento nga mosabwag og kadaot sa syudad. May Daghang salamat, Alan Domingo.